Kani day iriban ako karon day no, or kani ang akong client karon day no is grabe na jud ni siya kagabok og buhok. Ug mao day ni ang before ug mao na sad ni ang iyang after. Sa tinuod lang jud day gabok na jud ni ang buhok sa akong client kay lagi every 3 months is nag-color siya sa iyang buhok. Muna before ko nag-start sa iyang buhok og ribbon day is ako asa na siyang gipang testingan nga uga iyang buhok ba. Kumbaga day ako sang ginat-inat iyang buhok day kung unsa na ba jud siya ka-rubberized. Kay lagi day nakuyawan ko sa iyang giingon day nga every 3 months siya nag-color sa iyang buhok. Kay nani malagi ang status sa buhok sa akong client mong kani nga medisina nga ako ang gamiton sa iyang buhok. Kay kani man gud nga medisina day ang nindot gamiton day kung naka-color, naka-bleach ang buhok sa imong client. Og nag-add na lang sa day ko ana day no og Superflex. Og kani sa day akong client day no is dugay na pud ni siya nagpa-book nako. Unya lagi day ang bilingguapa day kay dugay man lagi kayo makauli dire sa amo ang bukid. Mo nang nadugay jud ko riban ani ni ma'am no please lang. Og una day nako gibutangan ang iyang buhok day nga bagong tubo sa medisina. Kay humol ako na day sa medisina og 30 minutes ra. Og kani sa day adlaw day no kay grabe ka busy ang bilingguapa. Kay lagi day duha ka buok ang ako ang griban ani. Unya wala pa jud koy assistant dire sa amo ang bukid karon. Mo na mabisi jud may ampling gwapa day basta wa koy assistant. Pero kay naong matag kwarta ani day di magagwanta oy. Og iniwi day kanimi bitang buhok ni ma'am day no. Kay dali kay siya mga putol ba. Kay lagi day nadaot man gud ni sa sige color day ba mo nang ningabuk jud ang iyang buhok. Pag human day sa 30 minutes day no mo nang gius-us na nako ang medisina. Kay lagi day ihumol na pud nako ni siya og 20 minutes ra. And yes day nag-add lang ko 20 minutes pag hulom sa iyang buhok sa medisina. Kay lagi day dili na siya pwede patasan pa ni mag oras pag humol siya ang buhok sa medisina. Kay dali na lang gud kay ni siya maluto day o dali na kay mo react sa medisina kay lagi day damage share naman good food ni. Mao na pag human sa 20 minutes day isa ko na siyang gidala sa among tabay dag ako nang giwaswasan. Og ako na sa day nang gisprayhan ang iyang buhok ani day og hair protect. Kay lagi day para maprotektahan siya sa init sa plansya og init sa blower. Mao jud ay pinakanindot nga buhaton nako silang buhok day pag nakita na gay nako day nga dry na kay ilang buhok. Mo na kailangan jud nako isprayhan ang ilang buhok og hair protect usa ako mag-blower og magplansya. Mao na ako magpariban gali mo sa piling gwapa day ay ano mo pagdagaghangyo oy please lang. Kay lagi day daghan pa kay kog ibutang manggod sa inyong buhok no. Og mao na day ni day ang ikaduha nga medisina so fast forward na lang pud ay taani day no. So sa pagbutang nako sa ikaduhan niyang medisina day is ako ana pong gisprayhan ang iyang buhok day before nako gibutangan og medisina. So ako lang nang gibasa-basa gamay ang iyang buhok day no usa ako nagpatong og medisina sa ikaduha ba. Kay para day dili mag-dry ang iyang buhok. So mao na ang isa sa pinaka-technique nako day no. Pag magriba na gani ko og mga dry na nga buhok day no is daghan na jud kay ko pang spray ilang buhok ana. Kay para day dili mo dry og samot ang ilahang buhok. Then fast forward ta day no nahuman na day ko sa ikaduha nga medisina gihulom lang dito nako day og 30 minutes. Dayon ako na po siyang gibalik og dala sa tabay day kay ako ana po siyang giwaswasan. Pag human ako waswas sa iyang buhok day so nag-blower lang day ko ana day no og 99% nga dry iyang buhok. Kay lagi day mag-proceed ko sa pagbutok sa iyang buhok. And yes day kailangan jud ako ibutok sa iyang buhok day kay para musinaw og mubagsak jud og maayo ang iyang buhok ba. Mao na aning mga panahon na day no kay nagabin-an na jud pag human ang piling gwapa. Kay lagi day daghan pa kay ko gibuhat sa iyang buhok. May gali sa day no kay dili pud baga ang buhok ni ma'am ba. Mao nang maragwa ra jud nahago og maayo ang piling gwapa ning adlaw day no pisla. Og si ma'am day no ang pinakalas nako nga client. Og anyway shout out ay ko ni ma'am no. Kay lagi day layo para ba jud ni si ma'am day no kay pikas barangay ni siya diri sa mo ang lugar ni anhi lang jud siya diri sa piling gwapa day o magpariban. Mao na day kung magpariban gali mo sa piling gwapa day karon pa lang daan day pagpabook na mo. Og mao na day na no ang iyang before og after sa iyang buhok. So inana kanindot og inana kasinaw og inana kabagsak ang buhok sa akong client karon. Pero naabtan jud noon mi gabi ani usa na human ang iyang buhok no. Pero okay ra day at least na ikausaban og kabaguhan sa iyang buhok pag human ako og riban. Og anyway day dire na day ko mag-end no og mo ra dito ako i-share sa inyo. I'm Emerly and thank you for watching. Manambay mo oy.